quickly in your Bible, that's in the Old Testament, before Proverbs, Psalm chapter 23. Psalm chapter 23. Yan, there's a text in the screen. Shall we read together? There are only 6 verses. Let us read. Ready, go. The Lord is my shepherd, I shall not want. Maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. May God bless the reading of His Word. Father, in Jesus' name, salamat Lord, that we can continue to worship you in spirit and in truth. Thank you for your presence being with us. Thank you, Lord, for the messages and songs that we have heard and touch our hearts, bless our hearts. Lord, your word has no substitute. Akong pagampo Ginoo nga imong panalanginan kini nga mensahe. Bisan man ang katagusan nga mamati niini. Kung alagad nimo sa pagbahin-bahin niini tagay ko gahom, kay ko kusog, langit nung nakaalam, bang espiritu, gihangyo kanako. Please, ikaw magatabang sa among mga kaluyahon. Tuguti, Lord, na mapating babaw ang espirituhan ng kusog samtang magsimba ni sa buhi ng Diyos sa among kinabuhi o sa among taliwala karumbutan. Ikaw magpanalangin sa hangtod kami magtapos. Ikaw mahimaya sa among tunga sa ngalan ni Kristo di ampun ako ning tanan. Amen and amen. Take your seats. I'm going to speak a message. Just a simple message karumbutan. The shepherd and the sheep. The shepherd and the sheep. We entered this life totally dependent upon our parents. Is that true? Walay usa nato nga natawo aning kalibutan nga nianhita independently. Doon natay mga ginikanan, una nga gipiyal sa Ginoo, gihatag sa Ginoo nato, and we trust them that they will take care of us. Doon natay mga anak, di ba? Ang atong mga anak, they are dependent on us parents. Di nila mahimo nga sila-sila ra. Kinahanglan sila parents. We can do nothing for ourselves apart from making our needs known. Ang ato ra gyud mahimo sa gamay pa ka, igo ra tang mangayo. Ma, kinahanglan ko ani, pa, kinahanglan ko ani. Di gud ta kabalo unsa nang mangita o manginabuhi. Sakto na nabay na tao diri nga paggawas na sa iyang mama after one day na maligya nag tahog. Maligya nag ice candy. Wala, di ba? But as we grow up, we move from dependence to independence. So dili maayo nga ang imong edad 40 na unya sige gihapon kag ay tama. Hello, amen. Di maayo nga 30 na ka unya sige gihapon kag ATM. No, unay meaning sa ATM ay tama. Magtagai ko ma. So it means kung nakahuman na kag eskwela, by God's grace maningkamot ka, magampo ka, mangayo kag trabaho sa Ginoo. Amen. This move is either or neither certain nor complete. Bisan pa man human tag eskwela, na trabaho, na tay income, wala nagpasabot gihapon mga kaigsunan nga kumpleto na ta sa atong kaugalingon. We still have basic needs for family. Kinahanglan gihapon tag pamilya. We still have basic needs for friends. Are you me? We still have basic needs for intimacy. Amen? Unang husband, kinahanglan kag wife. Wife, kinahanglan kag husband. Mga anak, kinahanglan ginikanan.
In other words, we still experience dependency. Sa atong society, mga kaigsunan, we are dependent upon professionals. Right? That's the reason why imong ipadala imong mga anak sa school. Tungod kay nagsalig ka na ang mga professors and teachers and faculties sa school will help them. Amen? And not just that's for education, but also for protection. Na unang doon natay mga law enforcement personnel, and we trust them. And kung masakit ta, matutag doktor. No? Why? Nagtuota, we depend upon the doctor nga naasay kaalam nga gamiton nga maayo ta. Am I right? Kunya, panangitan kung magka-problema ka, legally, you will go to a lawyer. Amen? No? Kunya, imong isalig sa lawyer ang mga problema nga mga legal sa imong kinabuhi. Ug labaw sa tanan, mga kaigsunan, as we grow and grow, the least also, ang listahan po nga gikinahanglan sa atong kinabuhi, mag-anam po og kadaghan. And we create substitute father and mother figures that meet our needs for order, direction, nurturing, and security. The question is not whether to have these needs, but rather what to do with them. At the same time, God calls us to shift our basic dependency from people to Himself. Amen? Kinahanglan makakakuntaan ni mga kaigsunan nga ang atong pagsalig, hinay-hinay, atong ma-shift, atong mabalhin, gikan sa tao ngadto sa Ginoo. Are you with me? That's why one of the things that we will kanang slowly teach our children is that they will learn how to trust God. Nga dili lang sila magsalig, nga naa sila'y parents, but they will learn to trust God. Amen? Amen? No? From time to time, si Precious mayroon ako, kamo ka bata is ang kalipay sa bata, toys. Bago pa ganing ipalitag toys, mangayo na po toys. You know what? Kung sa akong yun na, you pray to Jesus. Yes. You pray to Jesus. I want her to know nga nakadawat sa anak not because he has an earthly father, but because he has a Jesus Christ in his life. Amen? But maingon man ang uban nga, Jesus told me that you will provide my needs. Maro kay na itong mga anak ko sa'y managko na. Nag-ampo man ko nga, niingon mas Jesus na ikaw man kunin mo hatag. Maulisod kita na. Hatag kita. Now, Psalm 23 in our text this morning is an exposition of our proper dependency upon the living Lord who wants to care for us in the way a shepherd cares for his sheep. This psalm is the best loved single passage in the Old Testament. Do you love Psalm 23? I do not know about you, but ako di ko mapulaan aning Psalm 23. Ako kung kamo napulaan mo, pag di ka kabasa, napulaan na. Daghang mga tao, mga kaigsunan, and told millions na nakakaplag sila og comfort in times of sorrow while reading Psalm 23. In fact, daghan sa mga magwawali, gamito ni nga teksto, iwali kung naay mamatay. Naay patay ba? To comfort the hearts of the bereaved. This psalm is probably the best known passage of the Old Testament. It is a testimony by David. Si David mo yung naggamit sa Ginoo magsulat ani to the faithfulness of the Lord. Kung unsa ka faithful ang Ginoo sa kinabuhi ni David. Gipakita ta dinhi mga kaigsunan sa confidence ni David diha sa Ginoo.
And it pictures the Lord as a disciples shepherd. Mga kaigsuonan, salamat nga sa dihang naluwas ta, gitawag ta sa Ginoo nga karniro. Unya, nahimo sa nato nga atong magbalantay. Now, are you listening? Let me give you the agricultural background of this passage. Kaya nag-isgot ng tarong karniro, so we'll talk about agriculture. Gamay lang. This is a metaphor about the shepherd and the sheep. Tipuok Biblia, Genesis to Revelation, ang mga katawhan sa Ginoo are compared to a sheep. Duha ka klase ang hayop sa Bible ug duha pod ka klase nga gi-illustrate nga mga tao. One, ang mga dili luwas, ang mga dili anak sa Dios, gi-compare sila og kanding. Kanding. Amen. Abay kandingo na to dinhi. Salamat di ta kanding, pero natay pagkakandingon usay. Pero dili ta kanding. Pero ang mga anak sa Dios, gi-compared sila sa karniro. Kita na mo karniro? Pa siguro sa TV, kita ta sa TV. Sa internet, kung ka kita murag nabay karnirohan din sa Dumaguete. Adto mo Siliman Farm. Oh, tanawa dito. Imamata dito imuhang kuan kanang kapuso. Kita po kag kanding, syempre. You must be living in Mars. Kung wa ka kita kanding, may nalimot ko naguna-una man ta kuani nga mag gamiton to na tong illustration ang kanding bat, pero sige na lang, yung lahi next na lang siguro kung magawali ko. O na yung una-una magkuha tag kanding. Ya, kung di magtarong ang kanding, kaldirita ang labas. Kita kag kanding, sa iyo makita sa kanding. Kaldirita. Kaldirita. No, kabaw ka kung magtanaw ni mong kanding, tutuki ko ng naong sa kanding. Di ba, murag bugoy-bugoy. Bugoy-bugoy. Tanaw ng naong sa kanding, magiting sira. Di na, tanaw ang naong sa kanding. Magtanaw ka ni kanding, murag bugoy og naong. Maro. Murag marungkoy ba? May pagkamarungkoy ning kanding. Unang dili kanding ang gigamit sa mga anak sa Ginoo, sheep. Kabaw ka unsay makita nimo sa sheep? Sheep are meek. Malumok. No? O kaning sheep, kaning mga karniro kinahanglan ni magbalantay. O kung magbalantay ka o karniro, kinahanglan igmat ka. Igmat. Kasabot ka, igmat? Allow me to show this word, to share this word kay wala na niya, padung na ni mawala ng mga pulong. Aptik. No? Kanang igmat ba? Aptik. Unya, ikaduha, dili ka hingatulgon. Dili pwede nga magbalantay ka, unya hingatulgon. Amen? Unya ikatulo, kinahanglan kung magbalantay kag karniro, kinahanglan hait ka og lantip ka og pangisip. Nga naman, pastor, kay kada karniro, kinahanglan doon na kay caller. My sheep hear my voice. So kung doon na kay 100 ka karniro, kinahanglan doon na kay 100 ka gesture o signs o tawag anak nila. O kinahanglan imo nang i-memorize. Example, ang karniro, usa ka karniro, ang imong tawag, ang imong sign niya is 666. Sumuduol to sa kabalo siya nga sana. Unya ang usa ka karniro, ang itawag nimo, pakpak. Kaya kung doon ka naman, pakpak. Kung tulog, pakpak. Supra na. So, kinahanglan na sa tani mo? Or sign. Na kay sign. Or voice. Timan ana sa karniro, gamay pa sila, trainingo na sila sa shepherd. Amen? Nga inigtawag niya sa uskana na sheep, kana nga sign, dili tanang sheep, tanang karniro mo doon. Kung specific nga tawgon niya ang karniro, maura sa imo doon. Kay sara ang gitawag. Munang kinahanglan ang shepherd,
lantip ka og pangisip. Hait ba? Hait. So, di pwede magbantay karniro ka ng tanga. Kita na ang word pa so eh. Tino na. Oh. No? Now, there are characteristics na pwede ma-learn na to sa sheep. Nga pwede na to i-apply sa atong Christian life. Nga nung sheep man yun ang gigamit. Nga naman, one nga ma-characteristic sa sheep. Sheep are afraid of running waters. Kaning mga karniro, hadlukan ni sila og tubig nga gaagas. Mabitaw nang ningon ang Bible, He leadeth me beside the still waters. Kanang nagpundo nga tubig. Fear. Do you have fears? Namatay mga kahadlok? Oy, daghan eh. Amen? Gawa sa atong asawa ba? Normal na tayo kahadlok sa atong asawa. Pero daghan tag mga kahadlok, no? Hadlok ka about sa mga bayronon. Arwin eh. Hadlok pas kung saan na din atong mga anak pagpa-eskwela. Kung saan din nato pagpakaon, mahal na kayong bugas. Amen? Unya atong sweldo, wa gud ni mahal. Nakaunaw-unaw na. We have some fears. Sometimes, no, nako, kasi matay na ko. Salay ka na. Fears. Amen? Wa nagpasabutoy nga luwas ka, wa na tayo fears. Gihapon. Ikaduha nga characteristic sa sheep, sheep's body are too heavy for their legs to carry. Ang lawas sa karniro, bugat. Unya kita kag tiil sa karniro, di man kay dagkog tiil. Unya kanang karniro kung mapasagda na, mabitaw ng kanunay sang masana alutan sa shepherd. Diha na gikuha ang uban natong mga gipang sulob, wool. Kuhaan na kay kung di na kuhaan sa shepherd, mubukat na siya maayo. Unya ang mahitabo mga kaigsunan, ang sheep matumba. Inigkatumba niya tungkol sa iyang kapugat, di na makaya sa strength sa iyang legs, di na sa kabangon, nga siya-siya ra. Munang kinahanglan sa shepherd. Ang mahitabo sa sheep, inigkatumba, magtikangkang na lang na diya. Muna bitaw ukok, kita mo ng ukok na mahayang, na kung di ko mo tabangan ng ukok mahayang, di na good kabangon. Kita mo kung ukok na hayang, nga lipay kay tagnala ning kamot do. Una ang sheep, unang ang kita mga karniro, paminaw, karniro ta kinahanglan tag shepherd. Una sa tanan, ang atong great shepherd ang Dios. Kinahanglan tag Dios. Nganuman, daghan kay tag bugat. Daghan kay tag burdens. Mumitaw nang niingon ang atong shepherd, casting all your care upon me. Come unto me, all ye that heavy laden, gibugatan ka, duol na ko. Amen? O sa nga problema, sakit. Natin mga problema, di ba? O ba na to, na mga sakit? O, sakit sa bulsa, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay, sakit sa baga, sakit sa utok. Sa pa ibang sakit na to? Sakit sa tuhod. Amen? O sa pa ibang burden na to? Utang, natay utang. Amen? Kunya, gawas ana, doon na pag-yung ubang mga tao na magpapugat na to. Are you with me? Usay, atong pamilya mo, unay, papugat na to. Amen? Murag hunahuna nila, murag anang datuan na to. Amen? Daghan kayong makapugat. Ay, unang kinahanglan tag shepherd. Ikatulong na characteristic sa sheep, sheep have very poor eyesight. Ang karnero, dili ni sa kakita og layo. Mugbo kay ni og pananaw, di ni parehag kanding. Ang kanding,
Wa pa gani nakita ang baho pas tigtugway. Kaila na siya. Ka-feel na siya, iwa na. Ang akong agalon, kapadulong na ang baho. Mahong sagbot. Very poor our eyesight. Mupo, kabaw ka ang mga karniro. Mupo og panglantaw. Mupo og panglantaw. Dali ra kayo mahugno. Murag kita. Amen. Dali ra kayo madismaya. Pila naman katuig ko nga Kristohanon, walo naman kong katuig. Dugay naman kayo kong paningkamot. Trabihan naman ako nga kahako, trabaho adlaw, trabaho gabi. Waman gihapon ko na dato. Mupo kayo panglantaw, dali ra kay ta mahugno, di ba? Ingon ana ta. Dali kay ta mahugno unang kinahanglan ta. Shepherd. Amen. O ikatulo, ikaupat, katapusan, kaning karniro, dili ni siya katultul, magpataka ra ni siya. Magpataka. Mabito ng kinahanglan ng usa ka karniro, di siya mubulag sa panon. Kaya kung mabulag sa panon, maglisod na siya o tultul na siya siyara. Unang kinahanglan siyang magbalantay. Unang ang magbalantay, di pwede magtulog-tulog. Labi na agriculturally ang background ng Israel. Mountainous ang ilang area na ay mga cliff. So possible, ang ship mahulog kung ang magbalantay, kitwa sa kabalo nga ang usa di ay kakarniro, ni bulag na sa panon. Are you with me? Naamang yung karniro nga magpabadlong. Munang ang buhaton muna ang buhaton ka ba? Ginukdon niya gipasan niya ang karniro. Kamo ka, ang buhaton sa sheep, as a shepherd, kung ang karniro bitaw dili mo tuo, dili maminaw niya, dili mo tuman, there is a breaking of the leg. Ang buhaton sa magbalantay, piangan niya ang karniro. Para dili na kalakaw. Unsay buhaton sa magbalantay, human niya ang piangan, iyang kugus-kuguson hangtod maayo. Are you with me? That's in the Bible. Iyang pasanon. Sige, hanag pasan. Hangtod maayo ang iyang leg nga piang. Unya kung magpabadlong ng gihapon, piangan na pugusan. Kugus-kuguson gihapon. Kabalo ka ingon ana ang gibuhat sa Ginoo na to. Many times grabe na tong pabadlong. Karon mo tarong tagkadali, pabadlong na pud. Munang na times piangan tas Ginoo. There are times mga kaigsunan that God will break you. God will break me para unsa mga kaigsunan, para maka-realize ta na kinahanglan tag shepherd. There are times mga kaigsunan murang usay gamiton sa atong shepherd kaning trials. Kaning pagsulay ba? Dunay mga pagsulay nga ihatag ang Dios sa atong kinabuhi to break us. Kay usahay kahit mata. Amen. Usahay musupak mata mo lang. God will do the breaking. Amen. Kay dili gusto ang Ginoo nga malayo ka. Amen. Unang bisag piangan na ka, badlungon ka, kuguson gihapon ka niya. Amen. And these are some of the reasons why we need the Lord as our shepherd. I'll go to point number 1. Are you okay? Magkita na to din point number 1, the provision of the shepherd. The provision or the shepherd's provision. The shepherd's provision. Bali din na. The provision of the shepherd. Verse 23, ingon ang psalmist, the Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Now, tradition gives Psalm 23 to David.
Kabalo ka si David, kasabot ani siya nga yang kaninga passage. Why? Tungod kay si David was a shepherd boy before. Kabalo siya og unsa nang magbantay og karnero. Kay maunay vocation niya before he became king in Israel. O tungod sa iyahang personal relationship that David has or had an intimate or close relationship with God as his shepherd, makita nato ani nga passage mga kaigsunan ang ebidensya nga samtang gisulat ni David confessed through this Psalm 23 by this is a prayer. Psalm 23 is a prayer nga gihimo ni David og dinhi ipakita ta mga kaigsunan kung giunsa si David as sheep by the shepherd who is the Lord. Giunsa sa pag-take care, giunsa sa pag-atiman mga kaigsunan sa Dios. Wa sa pasagdi. Amen. Bisan gani kanding, di gani na nimo pasagdan. Samot nagkarnero. Bisan gani manok, di na nimo pasagdan. Samot nagkarnero. David to call God shepherd. Tawag niya og shepherd. The Lord is my shepherd. David acknowledged God as his king, his savior, the one who meets all his needs. Gi-acknowledge ni David nga ang Dios nga magbalantay mauni ang nagtakbo sa tanan niyang panginahanglan. Amen. Ang Dios, is that true sa atong kinabuhi? Gitagbo ba sa Ginoo atong mga panginahanglan? Amen. Gitagbo eh. Oo, nung nag-amen, muna di ka konbinsido. Verse 1 concludes with a direct inference from confessing the Lord as his shepherd. Ingon si David, I shall not want. I shall not want. Wala na'y nagkulang pa kanako. Wala na'y nagkulang. By the way, wala ang nagpasabot nga kung naatay kulang, nga paminaw na to, gikinahanglan, ang Ginoo nagkulang na to. Wala. Wala yun siya nagkulang. Sometimes lang, di na to matarong o manage ang iyang panalangin. Ang unang usahay, kulang. Are you with me? Oo, usay, makadawat ang panalangin. Wala may labot ang Ginoo. Amen? Duko-duko ng dayon. Muna kahit sa nang punapasto, tinuod na. Sama day. Ihaptag yun ang iyas Ginoo. Kaya mauna iyang panalangina. Amen. Every need will be met by the guiding, providing hand of God. Salamat ang atong Ginoo gamanan. In this passage, makita na to, God provided one. Ano sa iyang unang i-provide? Rest. He provided rest. David began by describing how God fully provides for the needs of his sheep. Ingon siya sa verse 1, I shall not want because God will supply the needs of those under His care. Kung ang Ginoo bitaw maoy magbalantay na to, di ka pasagdan sa Ginoo. Amen? Amen? Di ka pasagdan niya. Basta siya imong paatimanon. Amen. Dili man mga kaigsunan ang Ginoo, dili sa sama sa tao nga naay times na di ta kabalo mo atiman. Ato ning ang kunon. No? Right. Tinuod na, dunay mga ginikanan, dunay mga amahan, inahan nga mga irresponsible. Tinuod. Pero dili ingon ana ang atong Dios. Ang atong Dios mga kaigsunan matinumanon o matinud-anon. That's why David said, I shall not want. God is supplying my need. And then, ingon pa yun sa, He maketh me to lie down in, look at the provision, green pastures. Green pastures. Providing a safe place to rest. And kabalo ka ang shepherd, ang buhato niya, dili pwede, kabalo ka ang sheep, dili kayo sila ingon ana kalantit og pangisip.
Di parehas ubang bitaw mga hayop nga pwede na nimong itugway bisag asa. Ang sheep, kinahanglan ang shepherd ang buhaton niya before niya itugway, tanaw sa niya ang mga kasagbutan kung doon na ba'y mga tanom or laing sagbot diha nga pwede makahilo sa mga karniro. Kaya ang karniro mukaon ra yun sila. Bisag dili ang ayan kaunon. Munang ang shepherd mga kaigsunan, ingon ang Bible, He maketh me to lie down in green pastures. Look at that word, lie down. Salamat, that talks about rest. Salamat diha sa Ginoo, doon natay kapahulayan. Amen? Then He leadeth me beside the still waters. The word there actually, still means rest. Waters of rest. Salamat, doon na tayo spiritual rest. I'm not talking just about the rest kay di yun na kalikayan. Samtang naapataan ng kalibutan na maka-experience yun ta mga kaigsunan o storm. Maka-experience yun ta kagubot. Maka-experience yun ta problema, bugat o mga pagsulay. But salamat, ang atong spiritual life, ang atong kalag mga kaigsunan, salamat nga dunay kapahulayan diha sa Dios. Ang atong kalibutan nga gipuy-an mga kaigsunan is a frantic world. Gupot kayo, nagkaguliang kayo. And God desires our rest. Rest. Mabitaw ng kabaw ka, sa mga Hudiyo, doon na yun sila gitawag og Sabat. Sabat. Kung sana, adlaw nga igpapahulay. Pahulay doon na. Amen? Oh. Di man nagsala nga mo pahulay. Amen? Oh. Usay, ang uban dito na sa hospital mo pahulay. There are times no, nga kinahanglan ta mo pahulay. You know, today we are so goal-oriented and compulsive that we feel guilty when we rest. Ayun. Amen? Dili na sa laoy kung mapahulay ka. Ay na napahulay na dayo. We need to delight. Kabalo ka ng time ni mo nga makarest ka. Use that time that you will have a personal, quiet time in God's presence. Ang problema na to, gusto tutang magpahulay. Are we be? Nag-cellphone man puta. Wala ko'y kapahulayan ang atong kalag ni samot noon tagka-stress. Amen. Are you with me? Kanang word ng pahulay, kanang Sabat sa mga Hudiyo, Sabat, rest sa mga Hudiyo. That is a time that God's people, the Jews, they will have a quiet time. They will have communion with God. They will enjoy the presence of the Lord in their house, together with their families. Listen, salamat karon mga Kristohanon ta. We have first Sunday of the week. Amen. Salamat nga in this way we can rest. Are you resting? Amen. Dili lang physically but spiritually. Salamat nga ang Ginoo maka-provide o pahulay. Amen? Kung gikapoy na bitaw, may time kapuyon tayo. Yes. Kabalo, kabantay mo, kapoy kay kinabuhi ang kalibutan. There was time nga niyungkos Ginoo, nga Lord, balik na. Kapoy kayo. Amen? O, magikapoy. Kapoy kayo. Amen? Pasalamat mga kaigsunan nga we have a God. Amen. Nandito tago pahulay ang uban, ang mga way Kristo, mga kaigsunan, panahon sa ilang stress, panahon sa ilang kakapoy, lahi ilang pahulayanan.
Pasalamat ang atong pahulayanan o ang mga hatag nato tinuod nga pahulay mao ang Dios. Kung gikapoy ka doos Ginoo, ibugatan ka doos Ginoo, ay kapitan. Oh. Are you with me? Ang tulpo. Atos Ginoo. Nakagipasan na kay sunan kapoy na mo ihatag na si Ginoo. Itokya na si Ginoo. And He will help you. The shepherds provides rest. Ikaduha, the shepherds provides direction. Direction. Ingon ang verse number, are you following me? Ingon ang verse number 2, He leadeth me beside the still waters. You know, the verb na gigamit, lead, means to lead to a watering place. O kana mga kaigsunan, usara ka pool. Again, ato nang nahibalaan ganina, nga ang sheep, dili, hadlukan sila og running waters. Kinahanglan sila tubig nga nagpundo so that they could drink freely. Dili mo inom ang karniro sa tubig nga gasigig agas. One, ang tubig nga gasigig agas, lubok. Lubok. Kana bang gasigig mo? Ang gapundo nga tubig, kanang ibabaw ana, tinaw, tungod kay nilugdang ang tanang lapok o ang tanang hugaw. Munang gusto ang sheep o kanang still waters. So salamat ang atong magbalantay nga mao ang Dios. Salamat that He provided us not just rest, but also water. Food and water. Ipakaon tas Ginoo. And in fact, mga kaigsunan, He feeds us with Himself. Jesus said, I am the bread of life. Jesus said, I am the living water. Siya nga giuhaw doon kanako. Og siya manginom og dili na uhawon. Wow. Amen. Ang tubig aning kalibutan na uhawon ta. Salamat das Ginoo dunay katagbawan nga tinuod. Amen. As our good shepherd, Jesus provides us with rest, food and water. Salamat mga kaigsunan, ingon ang pulong sa Dios in the book of Hebrews, chapter number 4, verse number 15 in the book of Hebrews. Chapter 4, verse number 15, yun ang Bible, for we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted as we are, like as we are, yet without sin. Verse 16, yun ang Bible, let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Salamat, doon na tayo madhulan in time of need. David asserts, He restoreth my soul. Tanawa na mga kaigsunan, He restoreth my soul. The word restore means to return, to refresh. There are times mga kaigsunan nga murag burn out kay ta. Kinahanglan tang ma-refresh, murag computer. Murag bitag computer nga lag kayo, bugat kayo, kinahanglan nimong i-refresh. Are you with me? Only God can do that. As the Lord shepherds us, it is not merely our body which is cared for, but also our soul. Ang atong kalag. Giremind ta ni Apostle Paul, ingon si Apostle Pablo, even though ang atong outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Amen. Because of God. And because of the grace of God. Ingon ang verse number 3, He restoreth my soul. And that literally means bring back my soul. Kabalo ka, there are times labi na kung naa kay problema, bugat kayo, na kay dagkong panginahanglan, murag mawad-an kag kalag. Amen. Murag wa kay kalag. Kasulay mga na. Kasulay, kadungog ka nga turn, unsa, kay murag wa man kay kalag. Murag wa, diha mo muna-muna ba daw? Murang kaggalutaw. Amen? Pasalamat na ang Ginoo mga kaigsunan, He can restore. The soul is made up of mind and emotions. Salamat, Jesus is the restorer of the soul. Ang akong huna-huna o ang akong emotion mga kaigsunan,
can be so scattered that only God can pull them back together. There are times na murag mapusgay ang atong pagbati. Amen? Salamat ang Ginoo, pwede niya ibalik ug sumpay ang mga nagtipak og nabuak nga mga kasing-kasing og kinabuhi. Kung ang imong kalag adunay kasakit, kasulay tayo, amen? Kasakitan ta. It is easy sayon kayo nga ang atong mga kasakit atong ipahungaw, ang atong mga problema atong ipahungaw sa tao. Pero bisag kung saon pa natong hilak, nauga na lang ang atong mata, wa na'y luha ang atong mga mata, na ihilak atubangan sa tao. Salamat na nga kaigsunan, nga kung moatubang ta sa Dios, o mohilak ta atubangan niya, des mag-ampo mo tawag ta niya, God can restore us. Amen. Once again gives us a direction. There are times na maglakaw ka, nga murag wa kay tumong. Kasulay ka na? Ano siya nga dito yung buhaw? Because your mind is filled with many things. Nag-atubang na kasi mong kuha. Ano siya dito yung buhaw? Ibalik na po ka kayo, nag-una-una ka. Ano siya ganito? Balik ka dito. Pag-abot mo, ano siya ganito? Are you with me? Dili tungod kay hingalintanon ka, di tungod kay nag-amnesia na ka because of the burdens of the problem. Hello, amen? Labi na mga lalaki, hingalintanon. Ang abot ninyo, hingyan kanta? Amen. Oh, munang, ang kuya anak ko, magkalimutas ngalan sa itong asawa. Oh? Ingon ang 83 nga lulo, nga, hi darling. Ganyan niya yung asawa ba, nga, hi darling. Yun na yung apo na kadungog ba, kagba si lulo. Sweet man kayo sa tigulang. Ingon na yung lulo man. Ay, saka ba? Ay, nakalimot ko sa ngalan sa iyong lulo. Itawan na yung darling, kaya nakalimot sa pangalan sa iyong asawa. Kalikaila pa ba sa mga asawa? Salamat ang Diyos nagsaad to meet our needs and to guide our lives. When we offer our bodies to Him in worship, He will transform our minds. He will transform our emotions. He will guide us in His will, that which is good and acceptable and perfect will of God. Amen. David continues, He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Kabalo ka, salamat, di lang kiusap sa Ginoo ang atong direksyon, kiusap sa Ginoo atong kinabuhi. Ang atong agianan, mga kaigsunan, is a path of righteousness. Before ang atong agianan is path of wickedness. Right now, it's a path of righteousness. Amen. Amen. God transform our lives. And when our lives are being transformed, God is glorified. We are to talk the paths of righteousness for His name's sake. When we take God's name, we are to do His will. Verse number 3 ng Bible, He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Kabalo ka, paminaw. Kaning mga karniro, dili pwede nga pasagdan, katong akong ingon ganina ba, dili pwede nga pasagdan sila sa ilang kaugalingon. Dili good sila matunong. Unang kinahanglan sila na ay shepherd. Ang shepherd mao'y mag-una and they will follow. Like us, dili matuno atong kinabuhi kung may Ginoo. Oh. Dili mapurma. Ambot kung asa unsang dalana atong subayon kung di tagiyahan sa Ginoo. Kung di tatabangan sa Ginoo, kung di tatudloan sa Ginoo, kung di taigiya sa Ginoo, mga kaigsunan, moadto tas mga dapit nga dili angayan nga adtuan nato. And will destroy our lives and our families. Amen? The sheep will always walk on the same path. They cover the same ground until the grass, mga kaigsunan, eaten and trampled. Kabalo ka ang mga karniro. Mag-agad sila sa shepherd. Bisan pag gitugway na nila, di na sila mubalhin kung di sila ibalhin sa shepherd. Bisag ang sagbot, mga kaigsunan, ilan ang tamak-tamakan o mahayo, nangalata na ng sagbot diha na yun na sila. O salamat, doon na tayo shepherd that can bring us to green pastures. Amen? Oh, we thank the Lord that we have a shepherd to lead us
to new pastures, green pastures. We get mga kaigsoon, there are times na sa atong kinabuhi we are not we do not feel comfortable with the routines sa atong gibuhat. So salamat na doon natay shepherd and He goes before us. Nag-una kanunay nimo ang Dios. Amen. Doon natay kanta na, di ba, that He's already there. Amen. Hello, amen. I cannot kuan sa ubang lyrics, but there's a sentence na ako mahinumduman that God is already there. Amen. Na ay storm din is ibang atubangan, but you know what? God is the eye of the storm. Anong Ginoo dito naguna? He provides unsa? Direction, rest and direction. Another thing. Wala. Unsa na rin? He provides comfort. Salamat dunay comfort. Aning kalibutan na daghan kayong discomfort. Are you with me? Magtanaw ka sa balita, magtanaw ka sa imuhang internet, magtanaw ka sa social media, magtanaw ka sa imuhang gipuy-an sa palibot, daghan kayong discomfort. Hello, amen? Mutanaw ka sa imong naong sa samin. Uyaw og magkilatan pa. Salamat, Ginoo, dunay comfort. Ingon ang verse 4 and 5, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, yea, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, what? They comfort me. Oh, wow. Salamat, God will help us comfort. Dili kuhaon sa Ginoo ang affliction. Naay affliction, naay problema, naay trials, naay burdens. Dili na kuhaon sa Ginoo. Kabaw kag unsay ihatag sa Ginoo kung naa ka sa atong kinabuhi. Comfort. Amen. God will give us comfort that even in the shadow of the valley of death, mga kaigsunan, God will comfort us. One of the things, mga, are you thinking this? One of the hurtful event in our life na kinahanglan mangandam ta is death. Pwede nga kanang kauban na tugtulog sa atong tapag, sa atong kwarto. He could die. Are you ready? And mga kaigsunan, I cannot imagine the heartaches. Amen? Usay mo ingon na guta nga unta ako lay unag mamatay. Because we want to avoid nga kita mao'y makakita o makapasan sa tanang bugat. Are you with me? Amen? O salamat ang Ginoo, He will provide comfort. His rod, mga kaigsunan, that instrument of authority. Ang shepherd doon na sa'y duha kang gidala. Rod and staff. Ang staff is taas ni siya, unya sa taas ni nga stick, unya sa tumoy dunay curve. Mura bitaw payong, kita mo kanang mga karaan nga payong, katong handle sa payong nga naay bawg. Oh, ingon ana, unsa may purpose aning staff? Ang gamit ani, kung ang karniro mahulog, kung ang karniro kinahanglan og support, no ni gamiton sa shepherd. Ang staff. And listen to me. Kabalo ka, kaning tanan, kaning rod og staff, di ni literal na itong makita. Kabalo ka sa Bible, this is figurative, and this pictures the Word of God. The Word of God, the Bible. Amen. Mao ni ang rod og staff sa Ginoo. Mao man ang bitmabita ng paminaw. If you have some discomfort, if you don't have rest and direction, you go to the Word of God. Directly, go to the Word of God. Amen? And pray for God that He will lead you and guide you to His Word that will give you comfort in the situations that you are in. Salamat, there is safety in the presence of the Lord.
Because He is one who prepared. Can you imagine mga kaigsunan o tanawa? He prepared, thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Can you imagine? At tubangan sa imong mga kaaway, ang Ginoo pakit-on kaniya, nga dili kaniya pasagdan. Oh, wow. And to anoint, tingnan ng Bible, He will anoint my head with oil, my cup runneth over. This is a symbol of consecration, refreshment, and rejoicing. Salamat diha sa Ginoo mga kaigsunan, we can experience rejoicing and refreshment because of the Lord. Wow. Amen? Dili ka kuhaon sa Ginoo, sa magampo ka, Lord, kuhaaning akong mga problema. Lord, kuhaaning akong mga trials. Lord, kuhaaning akong mga enemies. Dili na kuhaon sa Ginoo. There are times tuyuo na sa Ginoo ug butang sa imong atubangan para pakit-on kaniya unsa sa kagamhanan. Amen. Are you with me? Amen? In the presence of mine enemies, sa atubangan sa yawa. Can you imagine man, di sa atong kaaway. Dili mong asawa. Dili imong bana. Dili ako'y imong kaaway. Ang kaaway na to ang yawa. Pasalamat mga kaigsunan, ngabisan pa man sa atubangan sa yawa. Pwede pakit-on ka sa Dios. Sa iyang gamhanan na kamot. Amen. He can provide table. Amen? The shepherd's provision of, unsa? Dili lang comfort, but also confidence and care. Wow. Tanawa ang verse 6. Ingon si David, ingon ang psalmist, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Wow. Arang ninduta mga kaigsunan. Goodness and mercy shall follow me. Can you imagine, ikaw mo'y bukuron sa kaluoy? Dili ikaw mo'y magpakiluoy sa kaluoy. Ang kaluoy mo'y mo bukod di mo. Will run after the word, after there is pursue. Amen? Oh. Tanawa, the closing verse has two interesting words in translation. Ingon ang mga commentators suggested the meaning here has to do with the spending eternity in heaven. And then, but this idea, ingon ang usa ka commentator, does not originate in the text. Rather, the word dwell in the house of the Lord does not speak heaven. But here, talks about the house of the Lord. The sanctuary, the tabernacle, the temple of the Lord. David said that I will dwell in the house of the Lord for a lifetime. It means length of days. Ingon si David, in the house of the Lord, as long as I have life, I will dwell, I will worship, I will fellowship with God. Amen. Amen. Kami now, ayaw pagbiya sa Ginoo tungod kay naa kay problema. Ayaw kagbiya sa Ginoo tungod kay naa kay pagsulay. Ayaw kang biya sa imong magpalantay tungod kay kuna kay bugat nga gipasaan. Ayaw, that is the very moment na kinahanglan kaniya. Amen. Unay tayo nagikinahanglan na po siya. Ayaw. The shepherd's provision. And lastly, makita na to, the shepherd's protection. Kabalo ka ang mga sheep, dili sila designed for, di sila kabalo mo fight. They are vulnerable for their prey, nga mga attackers nila. One of that is lion. One of that is bear. Bear. Kaya nung doon ka itong David, di ba? Na ang lion iyang gimungutan, giibtag-bungot. Amen. Oh, ibtag-bungot, ibtag-tango. Ang bear, mga kaigsunan, iyang gisaplon.
Kay mao ni mga animals nga mo ataka mo ka. Lion is a picture of the devil. He is like a roaring lion. Kami na, mga Kristiyanon, are you listening? Wala nga komedya ang yawa na to. Oh, amen. Wala siyang komedya. Nangita ka sa gamay nga bintang sa inyong kinabuhi. Nga mulugak ka na sa Ginoo. Kaya once mulugak ka, mupalayo ka sa Ginoo, Satan can make his attack. And when Satan attacks, it is so deadly and dangerous. O nang paduol tas Ginoo, kay das Ginoo ang naatong protection. David turns from God's provision to God's protection. As shepherd, the Lord protects him from the valley of the shadow of death. Evil. Doon na tayo naghang evil. Aning kalibutan na. We're fighting against sin. We're fighting against self. We're fighting against Satan. We're fighting against the world, against our flesh, the wickedness, the spiritual darkness in high places. Pamino, ako ning dimension diri many times that as child of God, as a Christian, we are not in the battle, we are not in the playground. We are in the battleground. Amen. Natas pugno, natas kira, natas kuba. Salamat, God can protect us. The paths of righteousness do not protect us from the valley. Wala nagpasabot ka, nagtinarong ka sa imong kinabuhi, nag-faithful ka sa Ginoo, exempted ka from the attack of Satan. No. You're not exempted. In fact, ikaw mo ay atakihon o maayos yawa. Amen? Ikaw nga sigig simba. Ikaw nga nag-desire ng mga lagad sa Ginoo. Ikaw mo yung atakihon. Putangan niya o daghang doubts ang imong huna-huna. That's how the devil attacks. Di man ang yawa mo doon yung makikisumbaga. No. Di yun. Satan will come to our mind and make our mind a stronghold. Unang usay tamnan ni yawa mga kaigsunan o doubts. And when we doubt God's power, when we doubt God's word, when we doubt God's promises, patay kang bata ka. Amen? Salamat that it is God who will lead us, protect us through the dark gloom of life. Amen? We are in the place of risk. Kabalo ka atong kinabuhian ni kalibutan na risko. As I have said this many times during the funeral service, this world that we are living in is the most dangerous place. Why? No one can get out of this world alive. Why usa na to dinhi makagawas sa ning kalibutan ng mabuhi? Salamat doon tayo Ginoo that we will spend with Him in eternity. Salamat doon ay presensya sa Ginoo that will protect us even in the death, in the shadow of death. Ingon ang psalmist, I will fear no evil. Nganong wa sa nahadlok. Ingon ang psalmist, for thou art with me. Doon kay kuyog ka na ko. Kani, siguradoon na to sa atong kinabuhi nga kuyog pa nato ang Ginoo. Nga sa imong panarbaho, kuyog ang Ginoo. Nga sa imong pagskwela, kuyog ang Ginoo. Nga sa imong plano, kuyog ang Ginoo. Nga sa imong negosyo, kuyog ang Ginoo. Nga sa imong ambisyon, kuyog ang Ginoo. Kay kung dili kuyog ang Ginoo, kanang tanan mahimong way ayo. Hello? Salamat ang Ginoo willing mo kuyog nimo. Pakuyog ka sa. Pakuyog ka sa kay partner man. Partner sa imong kinabuhi. When God sent His people from Egypt to Promised Land, giingnan sila sa Ginoo, an absolute guarantee kisaaran sila sa Ginoo. Niingon ang Ginoo, you know, Moses and the people of Israel, tell the people of Israel that my presence will go with you. That's in the book of Exodus 34:14. Ang taga rin. Turn your Bibles to Exodus
4:14. Oh, open mo sa Bible, 33:14. Para di na matandog. Exodus. I-pray na to, ang usa ka screen magamit na, sunod sa akin. Para doon ka screen. 33:14. Verse 14, naro ha? Verse 14, ready? Naro mo? Basa ta, ready, go. And he said, my presence shall go with thee, and I will give thee rest. Amen? Unya niwas mo Moses na, Lord, kung di mo upanan sa verse 15, Lord, ayaw namin na dito. Kay pinakakuyaw na, kanang muadto ka nga wala ang presensya sa Diyos. Kanang doon na tayo himuon sa atong kinabuhi. Unya, dili ta upanan sa presensya sa Diyos. But hey, the Lord grants us even more than His presence. He also grants us His power. Di lang iyang presensya, ang iyang gahom. The rod and the staff speaks of the power of God. The rod beats off the external enemy. Kaning rod mo ni gamiton sa shepherd kung dunay mo attacking a bear, kung dunay mo attacking a lion, mo ni iyan ikarate. Are you with me? Salamat na dunay mo protect na to eh. Amen? Figuratively, it protects us from the internal enemy, our own wandering. Bisan gani kita kabalo ka ingon ang Bible, we are like a sheep. All we like sheep, ingon ang Bible, have gone astray. Kung kita-kita ra bitaw, 9 times nga mo mulikoy ta. Are you with me? 9 times nga mulikoy ta. Amen? Dito ta kayo mong subay na. Godly kayo. Faithful kayo. Pag-abot, us ka mo lang. Hello. Amen? Nilikoy ba? Munang nalamat na atay shepherd. Amen? Oh, munang paminaw. Ayaw mong katingala sometimes sa inyong pastor. Muduol mo. Ba't ginawa ka siya? Amen? Hello? Dapat malipay ka. Ayaw ko ina. Siya labot yung pastor. Saan kinaboy? Pastor, makuri mo! Hello? Amen? Na ba ta? Kaya kung doon lang ka ni Brad, doon lang ka ni sis, bangon! Oh. Hindi rin ako pasok eh. Enjoy na kayo ko dali. Ano sabi enjoy? Hindi na enjoy ka ng wandering ka? Wandering ba? Oh, we like sheep have gone astray. Wag mo ka paluon sa sunod. Amen? Mao gina. Munang bisan sa atong kaugalingon, di ta kasalig eh. Mabita na kinumdong ka atong parable of the sheep. Itong doon ay say 100 ka sheep. Ano sa to? 100 yung usa nawala. Itong usa ka bulag-bulag mong good. Inusara ba? Introvert. Usa ng introvert. Hindi ka nahanog tao. Amen? Nandito na sa kwartong si Dudlo. Nagwali ko dito sa ubay. Ang usa ka anak ni Pastor Rakson, naa dito sa sunod. Di ka nahantaw. Sunod na. Ano ito? Sabi mo sa introvert. Introvert. Ang uban po, extrovert. Sobraan na po ba? Sobraan kakiat. Ayaw. Muna kinahanglan tag-fellowship. Kaning simba, importante ka ini. Kanang di mo sa Bible, not forsaking the assembling ourselves together, but exhorting one another. Kinahanglan ka-fellowship. Kasi may makasabot na to, kita. Ang unbelieving world, di kasabot din mo. Amen? Salamat mga igsunan katong usa ka sheep.
gikuha, gipangita ni Kristo. Gipasan sa lang yung nakita yung gipasan. And restore. Salamat, Jesus has the power to save. Amen. Has the power to restore. Jesus also is a good shepherd. As we have seen, mga kaigsunan, yun ang Bible, a good shepherd laid down his life for the sheep. Gihatag na yan kinabuhi para sa mga karniro. And in John chapter 10, verse number 27, ingon si Christ, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Wow! And I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Salamat, in the hand of God, we are protected. Amen. We are secured. Amen? Amen. Ayaw kag sugot nga laing kamot mo gunit nimo. Kay kung ang yawa, kamot na siyawa mo gunit nimo, di ganoon ka protected. Di ganoon ka secured. Sigurado gyud kung kumuton ka siyawa. Hello? Napa mo? I'm almost done. Hapit na gyud ni. Buhi pa mo? Amen. Ang Pastor James, buhi pa mo? Salamat, buhi pa ta. Mo-jump na ko. Kaya para tanaw mo siyang naong mura na prito. David ends with a final promise when he said, I will dwell in the house of the Lord. The house of the Lord, once again, is the tabernacle, the house of God. Later became temple. Built ni Solomon. For the Christian, the temple now, kabaw ka, ang temple nato karon sa Dios ang atong lawas. Dili niya. Dili ning structure. Ang atong lawas karon ang templo sa Dios. Amen. Wa mo katong pagkasal na ini tambong ni ingon nga nausa man taon. Ingon sila sa simbahan magpakasal niya. Balay man ni. Ang buti sa katong parinti ninyo. Pero okay lang kay unbeliever wa nakasabot. No? Oh. Nya na gitoy uban wa nato na briefing. Adi ha ga pulho toy. Iko palungan na bad. Pwede magsigarilyo dre. Sorry sir. Sa balong ako ba sir? Sorry sir. Kaya kung wa to gipalong, pauliwan to na ko. Go. Oh, ato guna ng butangan diyan, no smoke. Pero okay lang. Ipalong man dahil. Salamat, di respeto. Oh, sorry, sir. Ipalong. Oh. Naragot kay kung ato tas ilang mo respeto po tayo. Oh, amen? Respeto ta. Tanawa, throughout Psalm 23, I will close with this. We have the revelation of God's provision and protection. His purpose is to bring us into His house. His presence forever. To do that, He rests us with His salvation. He feeds us with Himself. He gives us His Spirit to quench our thirst. He renews our soul and guides us our steps in His way. Ang kalibutan, mga kaigsunan nga atong gipuy-an, grabe ang kasalanan o kadautan ni Yes. Ang dalan nga gipangsubay sa daghang mga tao, dili dalan sa katarong. But salamat diha sa Ginoo, there is goodness. Naay kaayo. Salamat diha sa Ginoo, dunay katarong. Salamat ang atong shepherd nga mao si Jesus Christ. Because of Him, pwede nato siya masaligan. Amen? Pwede ba nga ang atong pagsalig sa Ginoo? Amen. Ayaw sa kwarta. Ayaw ading kalibutana. Yes, we need money. But money are not enough to trust. Kinahanglan atong saligan ang Dios. When we find our identity and our security in God, we are free to deal with life. By God's grace, mahimo na to. Makaya na to uban sa tabang sa Ginoo. Ang atong langitnon nga amahan,
Naglong siya nga ikaw musalig niya sa imong panginahanglan. Naglong siya nga musalig. Di ba ang atong mga anak? Sometimes maglagot ta kay murag tanaw at tanaw nila nato murag wa ta kabalo. Pero kabalo ta oy nanida nila. O sometimes magisunan mo ikaw mas di ba kita mga man manikaw mo ta nga atog yung mata. Isang tagon sa kagamay. Amen? I goes with this. Gabi, alas 11 na. Wapas versus na tulog. Kasi nga pa, kanina. Wala, alas 11 na. Kanina. Dalon ko dito sa ref. Milo. Ang Milo. Iko, humanakang toothbrush pa natulog na ta. Tomorrow na ka mong eat of Milo. Sana, damay lang. That touches my heart. Huwag ko ka say of no. Pag-ingon niya na, damay lang. Tandog akong kasing-kasing, nagkuha akong Milo. Ipusnutan akong Milo, ikaw nga. More pa. Di lang gamay. You know, sometimes wala tayo mga panginahanglan, pamina na ito, gamay lang. Pero yun lang taka, ginoo, inat, makahata. Bisang pagkali. Salig lang ganyan. Lord, thank you this morning. Salamat sa inyo po. This invitation, Christ.